Ay, mas di ka na si nag-chat. Tanan siya Delpin. Mutuo ka ng tuob-tuob. Ikaw tuob-tuob. Mutuo ko na, ay, kay sa una gamay pa ko. Mga na ang naandan niya. Padong kasipunon, padong kahilantan, magtuob dayon. Labi na kanang napas mo ka, kanang niinom kag soft drinks bitaw nga wala pa kay kaon. Pas mo man kana. Huwag na ibuhaton sa mga kanan sa una. Nga naman di ay. Siya nga, kuan man god. Napas mo manggod ko kay kanilang ging kanang mamisita ta nga way kaon tapos kaning gusto lagi ta nga sugton ta sa tong ibong mayaban way kananay ang nakasagat ba ko Delpin kay wa ko gisugot ay napas mi ka daw ko giga gisugot paita andya so karon Delpin ba kanang kung magtuob ko mawag tang ba kasakit sa akong kasing-kasing kay wa ko gisugot ko ko nga ang napas mo ka kay wa kay kaon possible nga maayo ka tuog ka pero kanang kasakit sa kasing-kasing bisan pag tanggalon na imong kasing-kasing nya mo na imong ihimas mo di yung ka na maulian ang tambal ana sir ra kayo move on move on ay nagsayal